Yes! Maayong buntag mga karodnesh! For today's video is magluto ko gumba. Yes, magluto ko gumba kay feel na ko magluto ko gumba sayo sa kabuntagon. Kuan pa man alas 7:30 yung mapay pagmata nako. So nakunahon na ko nga lami man ikaon og gumba. Ya dugay-dugay nam sa kuwa kakaog gumba. So mag-prepare ta para og humba. Okay? So, ubanin ko ninyo kay magluto ko og humba. Okay? So, karon na sa nataghugas ang baboy. Yan, tarong ko yun nataghugas ang baboy. Yung ano siya important. Okay. So karon nangitatag lamas kung unsay naa dito. So usually is kanang magluto ko gumba is kanang kung unsay na naa diri kanang mo akong isagol. So namon ko ahos. So magkuha lang tag ahos. Pero usually is daghanon yun na akong ahos. Ganahan kog ahos kay kibaw na diya ka high blood ta. Ngayon sila ang ahos ko no makatabang man sa high blood. So, dagharon ako ahos because I love garlic. Unya, naputay sibuyas. Usually, mahal ang sibuyas kung ari kas mga sari-sari store. So, basta mawala taga mo sibuyas, matumig carbon niya. Mas marato man sa carbon. Tagpuan naman ang half kilo is 65 something kay 120 o sa hayang. Depende mo na mo sorry dugay kay mi mahuman og sorry sa carbon. So magprepare pa tak sibuyas bombay para at least mo lamin siya. Okay. So namantay patis. Butang ito patis. So mani atong baboy. So, hiwa-hiwaon sa nato ang ato ang mga ingredients. Nga, mangita po panakot sa diay. Okay, so matapindahan atong palito ng panakot. Pero hiwa-hiwaon sa atin. Okay? So, ato sa nang hiwaon ang sibuyas bombay. Ang pang inato ragod na luto guys. Nang narakas balay ba? Kaya ta chef in town eh. So ito na siyang hiwaon. So ato lang ibutang diri tanan atong ingredients. Mura ko siya common ragod guys. Uy, tani bitang Filipino style ragid bang hala. Butang ra diha tanan. Loka guys na nakatuon akong luto-luto po sa korpong iyaan akong mama. Yung mama kung iyaan mayo to sila man luto. Masira kog tan-aw. Ako amang good guys, di kinahanglan na ma-achieve ni mo among sige lamion sa humba. Sa kay nanal ni patis, mga ahos, mga sibas mambay, kinakain. Tipon-tipon. Americans. Yung ani guys. Imora siyang kumot-kumoton. Para ang baho sa kanang or ang pansapatis mo absorb sa panig. Absorb sa unod o sa tambok. So, di na lutoon dayon. Ato sa ni siyang patutaoran. Mato sa akong tindahan kay kasi na sila'y panakot or ganang paper nga liso ba. Maramay ko nga ni guys. Butang atong asukar later. Na asukar. Nanarayid guys. Asukar. Niya akong asawa gananog na isil. Hindi siya ganghang. So, patagtaoran ta na guys, ha? Ato na sing i-marinate og mga pilak, ha?
minutes or hour. Bisag at least 1 hour lang para at least mo absorb ang patis. So, napalit ko dahon sa tindahan. So, ito na siya mananang guys para mahumot siya. Lamang sa ang dagat sa ba. Come on. Ang siya. Silat. Okay. So guys, sumadatag mix sa tanan naghuyo na tas mga sibuyas, ahos na natin panakot o gliso nga panakot. So mo na siya mga basic, pero kung ganahan mo nga malahi ang iyong humba, pwede ra pod. Okay, ang ako is usually ang kung gamiton is sugar, pwede ra po Coke, pwede ra po Sprite, depende ra na ninyo, optional na, pero sa kuha is, basta kay maluto lang, go ra ko niya, malata lang ang baboy. The most important thing for me is, basta malata lang yun ang baboy, kanang nasailas ay jud ba, mo nang nagamit ka of pressure cooker. Yes, isuod na nako sa pressure cooker nga valor of 500 pesos only sa surplus sa Korea, di ba guys? 500 ra guys. So, ato nang sudang luto. So, ang alang oras karon is 8 o'clock. Siguro mga 45 minutes. Malata naman siya 30 minutes ka pressure cooker matong gigamit. Pero, ganahan maguglata kayo. Siguro 45 minutes lang. Okay? So, mubalik lang ko ninyo kung maluto na niya mga online ta. So, ato nang itak ang ato ang gitawag no? So, kinanglan sa ibutang ginani mo siya. Ha? So, pwede na siya ninyo pakusgan first. Bukal na ganit siya, slow down lang ninyo ang flame. Nahinayan na ninyo para di siya mahubat sa mahubsan. Hindi sa siya mapagod sa ilam, guys. So, kung mabukal na ganit siya, pahinayin lang ang kahit. 145 minutes. Okay na, bubalik lang tayo ikaw magluto. Okay? So, mintras nagpaabot sa itong giluto nga humba, mga 45 minutes pa man siya. So, after 45 minutes, ato nang kanon atong humba. Hello, guys! So, naluto na yun atong humba, no? So, atong i-try. Oh, check. So, mukhaon ako og humba. Ang sagyod kalat, ha? Magkuha ka kanon, kay mukhaon na ta. O pamahaw. Kanino rin akong kanon. Okay. So, magpili ta o lata kay so bungkag. So, baon na to una ang bungkag. So, pakipunta mo kung sakit ka lang. Ano siya, guys. Sabawan na to gamay. So, I'm sure. Okay. So, okay rin siya, guys. Tanawa, guys, ha? Kung unsa kalata. Di ba lata kayo? Diba? Inana siya kalata. So, mukhaon na ta. Hello, guys! So, karon mga nata sa akong humba. Nga basta magkaon ng guko. Magtanaw ko TV ka ng mga favorite na ko nga mga Chinese kanang short film, short nga kanang mga teleserye. So, when I'm doing my breakfast, diba? Diba lata kayo? Oh my gosh. Ganyan siya lata nga mga guys.
Yes, I have a knife. Mm. Ma'am, please cooperate. And take out the knife. Ngayon ka guys. One moment. Let me find it. Yeah. They can't hurt anyone. These knives aren't sharpened. Okay, bye. Even unsharpened knives are not allowed. Thank you for watching this video. I hope you like it. Just subscribe and click the button. Then comment down below kung naamoy ganahan na akong ikuting charot. You can either store them temporarily or dispose of them. Okay guys, bye-bye. Thanks for watching.